Tabi lang mga kapuso, sensitibo ang musunod nga balita. Girescue sa otoridad ang usa ka 17 anyos nga babae. Human aksidenteng napasok ug naungot ang kamot ni ine sa nag-andar pa nga galingan og karne sa public market sa Pulumulok, South Cotabato. Biktima nakaangkon og samad sa tudlo. Ang detalye sa report ni Efren Mama. Ate kaya itong mga rescuero. Ala, Paspas nga miresponde kining medic team aron tabangan kining usa ka 17 anyos nga babae kansang kamot naungot sa galingan sa karne diyang nagahimo kini og chorizo. Nahitabo kini sa public market sa Pulumulok, South Cotabato, Huwebes sa hapon. Maayo na lang kay tudlo ra ang nasamad. Ipadala na lang po kay sa gamay kayo, puro kayo daw naipit, nasakitan. Nasuta nga buot na unta sa biktima nga ipangsulod sa wrapper nga tinai ang giniling nga karne apan nagkaaberya sa dynamo sa mong makina nga nagpalisod sa proseso. Busa gipalong una niini ang makina ug gikuot aron i-troubleshoot apan didto na naungot ang kamot. I-off man niya ang galingan. Pag off niya, wala siya nag-expect nga katong nagagiling, may last breath pa siya kumbaga. Kay tanan niyang kamot, nasulod man gyud tinuod. Ang napuruhan kanilang. Hinuon stable man ang biktima. Ingon sa doktor, gipa x-ray, wala man naunsang bukog. Ang katurang unod nalata. Nya ano na sa doktor, sa surgeon, gitahi medyo na trauma lang ang bata. Hinuon gipaniguro sa inahan nga wala ray nahitabong kontaminasyon sa ginahimong pagkaon tungod sa maong insidente. Giawag sab niini ang ubang nagahimo og chorizo nga mag-igmat sa paggamit og galingan sa karne aron malikay sa disgrasya. Kauban si Gary Balantayog, Bong Vicencio, Efren Mama. 1 Mindanao.